pagbuhat sa kalibutan sa 7 ka adlaw. Karon mga bata, sundan nato ang istorya sa pagkayang sa kalibutan sa 7 ka adlaw. Sa silugdan, wala pa'y isay-unsa, wala pa'y langit, wala pa'y yuta, wala pa'y adlaw, wala pa'y bulan, wala pa'y mga bituon. Kapay, adunay sa kagamhanang Diyos. Siya ay himo sa tanan, kauban ang iyang mga anghel. Ako si Diyos ang magbubuhat sa tanan. Sa unang adlaw, gibuhat sa Diyos ang kahayag. Gikan sa pangitngit, niabot ang kahayag. Sa unang adlaw, nilalang ni Diyos ang kahayag. Gibulag niya ang kahayag gikan sa pangitngit. Sa ikaduhang adlaw. Sa ikaduhang adlaw, gibuhat ni Diyos ang langit. Sa ikatulong adlaw. Sa ikatulong nga adlaw, gibuhat ni Diyos ang yuta ug ang mga kadagatan ug gibuhat niya ang kanang mga tanom. Sa itupat nga adlaw, gilalang ni Diyos ang adlaw, ang bulan ug ang mga bituon. Sa ikalimang nga adlaw, nilalang ng Diyos ang mga isda sa kadagatan ug ang mga langgam sa langit. Sa ikalawang nga adlaw, nilalang ng Diyos ang kanyang mga mananap sa yuta. O gilalang ni Diyos ang tao o babae. Sa ikapitong adlaw. Gipamulan ni Diyos ang kanyang kaugalingon o ipanalangin